Gining miaging mga adlaw hangtod karon, ang atong ebanghelyo nagsigig hisgot bahin sa pagpakaaron ingnon. Kana bang tao nga murag nindot, bati di ay gilingyay mong tupad ing natinuod jud kang nindot? Lingi ba ing nindot jud kang tinuod? Kana bitang atong paningkamutan ang pagnindot sa gawas nga makita sa matas mga tao, unya ang ilawom diay nato purti diay daghanang yawa. Kuyaw kay nay inaaning akong gisulob, unsa may tan-aw niyo nako og magsulob ko ingon ani? Buotan, buotan pare. Oh. Ah, ya kibaw mo sa ilawom ani. Wa. Magsulob kag brunda, balaan kay kag naong dinhi sod simbahan, napakay medalya-medalya, ana, cross, ana. Unsa may naong nimo? Perting buotan na. Pero susiha, susiha, iyang kinabuhi. Di ba? Mao na, peligro kaayo. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, ang among pagpaningkamot nga gihaguan ginamog maayo nga mao ang maayong balita, dili para daygon mis mga tao. Wa mi paningkamot nga daygon, gani gisupak mi sa daghang mga tao, pero nipadayon mi. Matod pang San Pablo, kinsa may gadasig nila, gusto nila nga mahimuot ang Ginoo nila. Kana bitang ang mo inspire nato to continue doing good, ang atong paningkamot gidasig unta sa pangandoy nga makalipay tas Ginoo, dili sa tao. Ana nya, unsa may kinaiyas Ginoo? Matod pa sa atong salmo, sa titubag nato sa salmo. Gisusi mo ako. Kusga. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Ang mo audit di ay nato ang Ginoo gyud. Matod pas pipila ka mga vloggers karon og sa mga findings, apil ng atong presidente, nagsige naglakaw-lakaw, nagsusi sa mga panghitabo, nakita niya nga naa di ay nga approve og na-release nga billions of money sa DPWH para sa atong flood control project nga non-existing, gitawag og ghost project. Ang nakaapan, naa may program of works, naa may quality control report, naa may tanan nga kanang gitawag og system of check and balances before i-release ang kwarta. Naa man tanan in place man. Nya inig check up nimo dito sa actual, wa man di ay. Ghost man di ay. Nya nahibaw-an na lang naaroy mga duha na ka contractors, porting mga datua. Nya giangkon pa gyud sa usa, nagsugod ang among kaharuhay sa dihang ni-engage mi sa DPWH. Pasaylo ako ha, DPWH ako ning mensyonon kay naa man sa storya. Murabag kasagaran nila ba ang ilang testimonya sa dihang na connected sila, naka-project sila sa DPWH, ni sugod na pagbuswak ang ilang kinabuhi nga purti na gyud nilang datua nga bisag unsay ilang nganlan mutungha. Let there be sports car, tagutlo ka buok. Let there be SUV, kana mga mahalon jud kayong sakyanan naa. Let there be big mansions, naa dayon. Ingon ana kuno ka powerful basta ma related ka sa DPWH. Tinuod ba na? Kusga. Wa ko magsulti ana, ligo ra kong nangutana. Hala na mo kamo maoy. Kana ahinsya nas gobyerno. nga maoy magpatuman sa seguridad sa atong palibot tung pinaagis mga infrastructures. Naapay gi adto man sa atong atong presidente sa Baguio, Benguet ba to dapit? Kuyog pa dito ang mayor, ilang gitan-aw nga naa dito yung mga infrastructures pag-prevent aning landslide. Ah, nangahunlos pod. Nangahunlos. Naapay usa ka mayor sad, anak ba to o kuan, congressman ba to? Nga ning check sad, batan-on na congressman, ang kana kunong sana gi giugsok nga kanang anak ba sa flood control ba, kanang kanang murag steel nga baga kayo nga ibungbong adto padung sa ilawom, ilubong dai kuno na og pila to, 15 meters ba to ngadto padung sa ubos, ilubong gyud nimo og lawom ba, 20 meters ba to. Karong naguba, gi-check up nila 4 meters ra man di ang gilagmon. Pero ang budget good for 15 ba to, 20 meters ba to, di pati dakuag dakua og kuwang. So hain man to padung. Pero tan-aw nimo, nahimo ang sa mata sa mga tao, nahimo gyud. Nindot kayo, pero tulo ra kadamag sa baha, lusno na, pag check up di ay, wa di ay kuha ang quality. Pero sa quality control, check, check, check. Sa mata sa tao, sa mga mo-audit, check, check. Sige kuno be, ipa-audit kuno sa Ginoo. Lord, Holy Spirit, susiha kuno ang akong kasing-kasing. Yeah, yeah. Tanaw ng imong naong, okay, sa check. Ang buhok, check. Ang kilay, check. Ang naong, check. Ang body, flawless. Ano? Flawless. Ang gihigdaan, check. Nindot. Ang balay, check. Ang sakyanan, check. Lord, audita ko no. Yeah. Audita ko no ang kasing-kasing na ay korupsyon. Audita ko no ang akong hunahuna na ay daghang mga pagdumot, mga pamakak, panglingla, pagpakaron ingnon. Nga hasta gani kaning akong buhok, pakaron ingnon, kay murag blan, unya ubano na di ay. Ining akong kilay tanaos layo baga pero badlis ra di ay. Ang akong naong puti pero chemical ra di ay. Ang akong pilok bahog pero sinumpayan di ay. Oh, di ba? Kanindot sa among loving relationship pero puyo-puyo ra di ay. Wa di ay kasal. Oh, di ba? Kanindot sa akong balay, house and lot, dagko kay akong sakyanan pero kabit ra di ay. Oh, di ba? Ano mo diyang di man mo mutingog. Kanindot sa akong sakyanan og sa akong gisulob pero di gyud mo palit og slot. Ay, pakaraon ingnon ra di ay. Matod pa ni Kristo, dato mo sa mata sa tao apan pobre di ay mo sa mata sa Dios. Mas dato pa ninyo katong kabus nga byuda nga duha ra gyud ka sentabos ang ikahog kay kamo mga daw kaistanan. Mao na tanawa ninyo dinhi sa atong palibot, dinhi sa atong pagdumala sa atong parokya. Palihog i-check ninyo, nalipay kang Ginoo aning atong gibuhat? I-check ba? Nalipay nga nagbutang tag TV dinhi? TV monitors? Nalipay nga giayo natong atop nga busloton diha? Nalipay nga atong gilimpyuhan ang atong parking area diri sa likod? Ug ang atong palibot atong gipangtriman na limpyo na makita na nato ang tibuok wanang sa ato dinhing palibot? Nalipay kang Ginoo ana? Nalipay kang Ginoo nga wa pa gyud mahurot og kahalin ang slots? Ha? Oh, kana mo na si atong ano kay wa man malipay, atong lipayon ang Ginoo. Sige, tagaan ta mong report para kay bawo gyud mo nga pila nay atong slot nga ato pang lipayonon ang Ginoo. Sa atong grace, ang atong halin Niabot nag 45,294 ka slots, naapay 654,706 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,149 ka challenges ng atong nadawat. Nya sa atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin 6,865 na ka slots, nya naapay 93,135 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge, tag 16,207 ka challenges na ang atong nadawat. Ang atong pakpakan ang namalit na tog slots. Pero sa atong kadaghanon dinhi og sa tanan nga nag-view nako sa social media, labi na dinhi sa YouTube, diha sa kanang nag naaman say nag-reel nako, nag-TikTok og sa Facebook, murag daghan-daghan man gyud, mo average man gyud mga 1 million tibuok kalibutan. Kanindot unta kon inyo sang lipayon ang Ginoo, no? Palit lang og usa ka slot. Hurot dayon ni kay og totalo ni nato tanang slots, naara man is mga 800,000 ka slots tag 100 pesos. Nya 1 million god ang mo view. O di og mopalit tag tag sa ka slot. Ugma lipay na kay ang Ginoo. Na nangatug naman hinuon mo imbes maghisgot tag slot, no, tug na hinuon mo ginay kaapan kay hisgot na gyud tag lipayon ang Ginoo, dahil mamughagok diha. Unya, oh, hisgot gyud tag mga chismis, mga flood control, asiga kay mata. Na no? Stilan gyud ninyo. Sige. Unsaon man pagpalit og slot? Kaya atong ipakita na sa atong screen. Ano gyud mo maanad? Ipadala lang sa atong bank accounts, kaning atong bank accounts dinhi, o kaha ipadala sa atong GCash accounts ni kani mga ngan nga atong gibutang dinhi, including my name, mo na ipadadanan og GCash. Pero ang ako lang sang GCash dili pa available, next month pa ni kay close pa karon, puno na. Or ipadala sa Kwarta Padala, mga Palawan, M Lhuillier, Cebuana, gamita lang ning mga ngana, labi na gid ako ngan. Ayaw lang ang Western Union sa ako ngan kay di na ko maka-claim ana. Or idritsog hatod dinis atong opisina aron na idritso ninyo og hatag. Pres gahapon dihay namisita, ingan din sila, "Pader, para ni sa slot." Nako, oh, akong tan-aw nako, mura maggamay-gamay ra. Sige lang, okay ra kaayo. Yung mura tingitog naikog nga murag ang akong naong wa kay malipay, diha na sa nihatag, gi times 5 sa pader. Para gyapon na sa slot. Mura nagniabli ang akong naong. Ay, salamat taon kay gipun-an niya. Nitutok sa tong usa sa ilang kuyog, kuot sad dako-dako na gyud. Ana, "Pader, ikalay mag-igo ana." Ana, paghuman atog hatag, yan na ni segunda. Nako, "Uy, salamat kayo." Lakaw din ko nga ri opisina, akong girimit. Mag-anam og ka, mag-anam tag kalipay, oy. Na karon daghan tag apsononon dinhi. Magkita miron sa atong architect na consultant architects og engineers para i-plot namo ang atong priority nga mga projects ug unsa may priority nato karon aside aning atong budiga og kaning hapit na mahuman og latag na atop diha, pag kuan, pag review ng atop. Kining ang sunod, atong Adoration Chapel. Gaplano ko kanang ilawom anang atong kampanaryo kay lig-o naman kay na haron di na na moto, kay ang atong adoration diri speakers nito man murasag nalusno ang kisame aka na diha kay lig-o naman gid na ang kana na ang kuan. Himuon tanang Adoration Chapel, design na na niya. Maghimo ta og social hall nga maka-accommodate og mga 100 to 150 persons kani tingaling dapita dire niya. Maghimo tag mga bag-ong CRs. Ang akong giplanuhan, kanang di na ta mogawas sa simbahan, so kana diha dapita nga mag-atbang sa diri speakers, ngano bang mura tag naa ba sa kana bita mga ana, mga dagko nga mga Sana mga malls nga og naay dagko nga mga halls diha, unya ari ra kas kilid mo lakaw pero dili makita dinhi. Ana ba, no? Nya haron mura sa tag SS og jutay nga di na ta magsigdagan, magpandong, unya mga pandol, nya madagma dayon, nya pasanginlan dayon ta. Ana may na diha kay molipot ra mo, suod mo ngadto, ana, kuan na diha. Ma-refresh na ka. So, ug uban pa dinhing mga projects atong tan-aw-tan-awon. Haron maka move on na ta. Nya naa pa gyud panginahanglan karon, although ang grasya gasigi gyud tubod, pero kuwangan pa. Atong TV, duha pa ni kabuok gaatubang ninyo. Nya nangandoy ta nga kaning upat ka haligi mabutangan unta ni og TV monitors aron di kayo ma problema glantaw dahil kay mo gamay naman sa inyong tan-aw, although 75 inches ni, pero gamay na lang tan-awon, pero klaro-klaro gyapon, no? Kita-kita ra. Pero mas maklaro gyud na diha. Upat man na ka mga 45 inches siguro, nanay usa ka TV nga gidonate, so tulo na lay kuwang diha. O, naa pa gyud ninyo diha yung mga sikanhan nga TV nga functional pa, 45 inches kapin, i-donate nga rin or ay lagi baligya, di lang yung punit mo balit ana. Or ang dito sa gawas nagkinahanglan sa ta dito og labing menos duha ka 45 in 75 inches nga TV monitors dito sa gawas or bigger. Nana nana say usa nga ni angkon, so usa na lay kuwang dito sa gawas. No, pagpakan nato sila. Tama kayo. Ang pinakanindot usbo nako nga doon na nay gi-promise nga ni promise nga maoy mobayad ni angkon sa upat ka helifans dinhi sa atong simbahan. Pakpak. Ah. Pero promise pa, wala pa gid may kadawat. Pero karon kunong simanaha, ila na kunong ihinay-hinay og remit, hopefully. Mo na karong adlawa or ugma ba, magsugod na ang pag-install dinhi sa atong helifans. Ah, nindota, no? Bantay-bantay mo sa inyong mga wig kay malagpot na na inig tuyok ana. Malagpot na. So mga igsuon, nganong ato ning gibuhat? Aron mapahimuot nato ang tao? Dili. Aron mapahimuot nato ang Ginoo, pagpakita nga, "Lord, in worshiping you, nagkahiusa mi." Ang katilingban nga nag-ampo og nag-alagad nimo og nagsimba nimo dinhi niining maong lugar, among atimanon, dili namo pasagdan, kay mao ginay ikalipay sa Ginoo nga atong atimanon. Matod pa ni Kristo, kamo manggihatagon pero mas dagko ang inyong gikurakot. Matod pa niya diri, manghatag mo og kanang sa to buhis 10% sa tanan ninyong income, pero purti ang dakoa sa mga inhustisya nga inyong gipang-ilog sa mga kabos. Na ako'y nadunggan na komentaryo nga kini kuno karong mga contractors nga na-identified nga purting dagkuag nakurakot sa DPWH, mga manggihatagon kuno kay ni sila, mga manggihatagon ana. Pero matod pa sa nagsulti, manggihatagon o gamay pero mas dako ang linulustay ana, no? Mo nang nindot kaayo nga ang Ginoo gyud mo audit nato. Unya mailhan man na kung ang Ginoo nay atong tumong, dili ta magkinahanglan og mga pagdayeg. Matod pang San Pablo, ayaw na lang migdayga, sawaya na lang mi, pero mupadayon gyud mi. Nabi tayo mangutana nako, "Pader, wa ka mahadlok anang gasigig comment nimo, sigihan man kag saway, sigihan man kag ingong hingwarta, kay sige na lang ng baba ni mog slat?" Nako, sige lang. Sige lang. Kay mas daghan ang nalipay kaysa nagsaway. Kay kung magbuhat gyud tag maayo, mga igsuon, di gyud kalikaya naagi mosaway nato. Pero daghan ang malipay. Kanang mosaway narating na sa mga 1, 2%. Basta tininuod lang gyud ang ato ba? Tininuod lang gyud. Kanang mga 1%, 2% nga sa mga tao musaway gyud na. Mudaot na. Pero ang 98, 99% sa mga tao, basta tininuod lang, muayo gyud na. Asampulan lang tamo. Panahon sa administrasyon ni President Duterte, Rodrigo Duterte, naato siya programa nga Build, Build, Build. Eh, inom ato? Build, Build, Build. Ako nakasinati ko ato kay mo may pagka-assign ako diri sa prisuhan nya, dayon dinhi nakaabot pa ko pagka-assign ako sa Liloan. Sa prisuhan landaan kay 2014 to 2019 diha man ko sa prison ministry. Pagsuod ginako 2014, maluoy ko sa mga piniriso, gadasok hangtod ilawom sa katre to apay gahupo dito. Pertigyong dasuka. Unya purting daghan ng gipangdakpan ato ni times 2, times 3 ang population sa jail. Purtigyong dasuka. Unsay nahitabo after mga around one year, nag-construct og mga dagko kaayong mga buildings, new facilities. Millions ang gihatag sa gobyernong approval para makabaparog og mga bag-ong buildings, tag 2 stories, 3 stories, 4-story building para madiklag og mahayahay ang gamay ang kinabuhi sa mga piniriso. Nya ni-improve pag yung ilang pagkaon. Wa na may corruption. Ang 50 pesos nga budget para kada prisoners moabot na gid nila. Motong sa una pag-abot nako, magkaon lang sila anang nabitang isda nga dubok na kaignaw. Nya bati kay ang ilang munggos, kabuang kag sarap sa munggos kay mulikay-likay kag galabi ang sabaw kay sa munggos. Ana. Pero pag-abot na ako, humba na eh. Humba na ilang kaon. Libre ako pinalit na nimo, libre ni pader. Gikan ni sa among rasyon ako, humba na lagi. Isa, oh, nindot kay pader. Patay dayo giatake mga uban. Humba naman. Pero sagdi lang, namatay man sad sila nga busog. Oh, di ba nindot? Inana. So, pasabot, doon naman ginisaway. Na ginisaway. Pero perti daghanas nalipay. Nya pagsuod nako diri, nako ngiga ning Liloan oy. Hangtod gadto sa pinakabukid, mingaw na kayo, simentado man. Concrete na ba? Naku, ngiga ninyo din is Liloan. Perti man din ninyo mo concrete og daan sa bunga nis Build, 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 Father. Nangaabli ang daan, dagko na kay south, nga ris norte, perting dagko as daan. Luzon, Visayas, Mindanao, perting dagko as daan. Hangtod karon ato nang gipahimuslan. Hasta ang nanagsaway og nagdaot og naghimog mga bati nga komentaryo sa kanhi presidente nato Duterte, nagpahimos ni ining mga nahimo. Dili na lang na nato ingnon sakto ba to siya or sayop ba ang pangutana, imo bang napahimuslan ang ilang proyekto? Napahimuslan. Mo na ikalipay sa Ginoo nga ang atong gibuhat mapahimuslan sa uban, bahala nagkontra kanako, amigo kanako, makapahimos ka. How about sa flood control? Kinirong nangalusno nga mga flood control, napahimuslan? Mao na iampo nato nga masulbad na unta ning dako kayong korupsyon sa atong nasod. Kay mao ni ni bira nato padung sa ubos. Kining ato sa dinhing mga proyekto, ato sa ning paningkamutan nga makapalipay o makapalambo sa atong pagtuo kadtong Trust Cebu. Oh, memorize ikuan na ninyo ug unsay meaning anang atong Trust Cebu, nakahinomdom pa ba mo? Ug wa mo kahinomdom, usa mo sa mga way ayo. Mo nay ato dinhing guiding principles kana yung religiosity. Ako na challenge ko anang religiosity tungod kay mismo ang atong governor si Pam Baricuatro karong August 31 i-culminate nila sa ilang 456th anniversary sa probinsya. Nag-awhag siya sa tanan nga mga LGUs nga dasigon ang mga parokya nga under nila, iprosesyon ang tanang mga santos gikan sa Kapitolyo ngadto padung sa Plaza Independencia karon ang Domingong moabot. Magsugod alas 2 sa hapon hangtod alas 5. Solemn procession, way sayaw-sayaw kuno, kanang basta gitawag og pasundayag sa pagtuo. Ang nag-initiate, ang atong gobernador, nga iprosesyon ang tanang mga santos mo. Nakita din naapil sa ta, mo prosesyon sa ta didto ana. Dad-o nato ang atong patron, si Santiago Apostol de Compostela. Thanks be to God. Nya kuyog sa ang atong LGU dinhi ana. Nakaingon ko ba, kani sila civic man ni, di man ni church, pero pagkanindot aning gibuhat nga ang atong pagtuo nga Katoliko ipasundayag. Nganong maingon kong Katoliko, wa may lain nga mag-ila og mga santos, mo venerate og mga santos, ang Katoliko ra man. Nya kay pasundayag sa pagtuo, mga santos may dadon. Ambot basin sa niya gipadadaan sa tong uban sa no nga mga sikta. Ah, bahala na. Basta pagtuo mo ipasundayag. Pasabot naminaw og nagtan-aw ang atong gobernador unsaon pagpalambo ang katilingban, dili lang sa material, apil na sad ang spiritual. Ug mao na ang tinuod para nako ha, usa ka leader nga makapahimuot sa Ginoo. Kana bang luwason nimo ang tao dili lang sa lawas or lawas nun, kung dili sa kalag. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, dili makaluwas. Lingi ah. Ingna, sugod karon. Ingna. Hotdo na kog hatag akong kwarta para slat. Aron maluwas ning parokya.